Maayong gabi kanimo Brusok og sa tanan nga mga sukitig minaw sa Kabisay ag Mindanao nga naminaw kanunay sa nabantog nimong tulumnon sa matag gabi ang katinawang pagtuong Katoliko. Ato mga texter makapadangat kamo sa mga mensahe sa bag-ong cellphone number kay ato maning tuyo megala para maklaro gyud ang inyong mensahe. Text sa bag-ong number 0935 891 8072. Atong balikon 0935-891-8072. Sa Master Control atong kauban diay si Engineer Dudong Lapi og niya atong mga kauban Bradzok nga andam na mangutana si Brother G. Carlo Badinas, Dennis Abarquis og si Brad Edwin Paraguso. Og kaniyo mga sukid minaw, andam na kamo diha sa inyo mga text ipadangat lang dayon para atong basahon aron matubag ni Bradzok ang tanan ninyo mga pangutana. Okay, ato ding i-welcome Bradzok ang unang muarangkada, si Brother G. Carlo Badinas. May gabi ka nimo Bradan ug may gabi ka nimo Bradsok Fernandez ug sa tong mga suking tig paminaw sa katinawan sa pagtuong Katoliko dinhi sa DYRF. Nga sa di pa ko mangutana Bradsok, greetings nako ni Brad Michael Cabonilas ug labi na ni Brad Robinson ug ni Brad Crescenciano Nugas ug labi na ni Sister Girly. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Bradsok, ang akong pangutana Bradsok, mahitungod nining gisgutan sa Isayas kapitulo 62 bersikulo 2 nga naghisgot dinhi Bradsok nga dunay bag-ong ngalan nga gihatag sa Dios Amahan. Ingon ni Bradsok, ako masahon kay giingon dinhi Bradsok, og ang kanasuran magakita gayud sa imong pagkamatarong o babay. Ang pagkamatarong o babay ug ang tanang hari sa imong himaya ug ikaw sa pagkatinuod pagatawgon sa usa ka bag-ong ngalan nga paganganlan sa mismong ba ni Jehova. Nga naghisgot din ni Bradsok nga dunay bag-ong ngalan. Unya Bradsok, kung atong basahon ang pinadayag nga mismo jud si Kristo niingon ngadto kang Juan pinadayag 3:20 pinadayag 3:12 nag-ingon din ni Bradsok nga siya nga magmadaugon himuon ko siya nga haligi diha sa templo sa akong Dios ug dili na gayud siya mugula pagikan niini. Og isulat ko kaniya ang ngalan sa akong Dios ug ang ngalan sa syudad sa akong Dios, ang bag-ong Jerusalem nga manao gikan sa langit, gikan sa akong Dios ug ang akong bag-ong ngalan. Ang akong pangutana Bradsok, kini si Kristo Bradsok, buot ba natong sabton Bradsok, duna pa siya laing bag-ong ngalan Bradsok? Palihog kong pagpatinaw Bradsok. Salamat kayo, Brother Carlo Badinas, imong maayong pangutana. Ang Diyos Amahan gipangutana ni Moises. Sa ibata mo tubag sa imong pangutana. Kinsa may mungan o makagahom nga Diyos. O ang Diyos mitubag nga akong ngan maong ako mao ako. Ing nang ako ngan akong mao ako nagsugo kanimo. Sa Hebreo nga titik kining I am who am. Upat ra ni ka litra Hebraika. Yud he waw he. Yud he waw he. YHWH. Nga di man na nato mabasa kay pulos man ni konsonantes, pero sa mga hudi mabasa ni og Yahweh. Siya nga way sinugdan ug way katapusan. Mao nga ang Jerusalem Bible nga gikan sa Hebrew language translated to English. Dayon ang Dios, Moses tell the people, this is my name. My name is Yahweh, and this name shall be invoked by all generations. Mao ni mabasa nato sa Exodus 3:14-15 nga Ginoo ni paila siya nga mao ang siya nga mao siya nga sa Hebrewanong lituk Yahweh, ang Dios nga way kagahapon way umaabot pulos karon. Mao na ang buti pasabot sa Yahweh nga siya way kausaban nganlan og the immutable God, way pagkausab. Malakias 3:6 ang ginumingon ako way pagkausab. Unya sa Bagong Testamento may buong ta kay ang atong Ginoong Hesus nagpahinumdom nining usa ka hinabo nga iyang gipahayag ngadto sa katawhan nga mabasa nato diya sa Ebanghelyo giasyon ni San Juan Evangelista nga sa San Juan 17:11 mao ning mabasa nato.
Kamatud pa sa atong Ginoo sa 17:11 nga ako wa na sa kalibutan o kini sila niya sa kalibutan ug ako muana kanimo amahan. Nga balaan nga Dios bato ni sila sa imong ngalan nga imong gitugyan kanako. Aron mahiusa sila sama kanato sa ngalan nga imong gitugyan kanako. Dunay nga matud pa ni Jesus gitugyan samahan ngadto kaniya. Kanya sa San Mateo 1:20-21 ang anghel nagpahibaw kang Jose diyang nanamkon si Maria nga gipanamkon sila lang sa Espiritu Santo. Gitunaw sa anghel ang pagduda ni Jose nga si Maria nagbudhi kaniya kay namabdos nga niya hilabti. Ang anghel may pahibaw nga lalang na sa Espiritu Santo ang iyang gipanganak ayaw pag dudaw ayaw pangabubhog o tawag ang iyang ngalan o Yeshua nga kahulugan ni Yahweh saves nga si Yahweh magaluwas. Munang kanang nga ni Jesus mao sa na ang ngan samahan nga gitudlo samahan ngadto sa katawhan sa Israel nga ipada niya ang manunubo sa mga luwas nga ang anghel nagpahibaw nga ngan mao si Yeshua sa Aramaiko, Yeshua sa Hebreo, Jesus sa Grigo, Jesus sa Latin, Jesus kinatsila. Mo niya itong gigamit, Jesus. O mao ning ingon ni San Pedro, wa na lain gihatag nga ngan nagikasamahan nga magaluwas ka na to ang nga ni Jesus. Mo ni nga kini nga na way pagkausap. O kanan di as pinadayag nga usa ka kadtong nakadaog paghatagan sa Ginoo sa kangan nga siya ray makaila sa maungan o bag-ong ngan. Sabot niya ng nganong gisgutan mao ang himaya o kalipay nga kadtong gihatagan sa mong kalipay siya ray makatugkad, siya ray makasinati o mao sa nang uban nga gihatagan sa gasas kaluwasan. Kay angan bilang sabton nga proper name kundi sabton sa ni nga power of God, sabton gani sab kini nga balaod sa Dios. Mao na ganang gisgutan nga bag-ungan sa Revelation nga ngan sa kaluwasan. O mo lagi nga sa Deuteronomio 29:29 di na lang tamo tugkad sa mga butang nga wa na tumasayri wa ipahibaw. Kay matud pas kasulatan kadtong tinago dili na inyo. Dili na iya sa tao, iya na sa Dios. Pero katong gipadayag inyo na. Mo nang gipadayag nga ngan mo nang Yahweh sa Old Testament samahan ya JHWH dunay transliteration sa Masoretz nga GHBH nga ilang gipunan og vowels IUA mo nang na Jehovah. Mo nang dili na original nga ngan sa Ginoong Jehovah usa na ka sambog sa tetragrammaton katong yud he waw he niya ilang gipunan og vowels IUA mo nang Yehuwa o Jehovah pero angan nga gilituks balang sulatan Yahweh o kanang ngalan na mo na makaluwas nato nga ni Jesus o di nata mo tidlum sa di nato matugkad nga misteryo unsa nang bag-ungan kay lagi sa gisgutan sa pinadayag that new name is the essence of happiness that can be experienced only those who have received that very happiness. Kanang moong kalipay ang gigantihan nga mananaog muray makatugkad ana dili ang tagsa-tagsa sa moong tagsa-tagsa kangan nga gihatag sa Ginoo espesyal gikan niya. Muna atong tubag sa pangutana ni Carlo Badinas, balik ta ni Brad Dan Kugtas. Salamat kay Brad Sok. Uni ato sa i-greeting si Ma'am Maricor Inday Banisa Banson, minaw sila karon og ni Ma'am Krista Brock Banson og sa iyang pinanggang anak nga si Dudong Romel Enrique Fortich. Og diri sa atong Facebook Brad Sok, matud pa ni Lina Tibon. Good evening Brad Sok. Sa laing mensahe si da Mikra Salas Suban. Mayong gabi Brad Sok, Brad DC og sa inyong kaubanan watching from Agusan del Norte. God bless us. Ani ato isunod tagag panahon si Brother Dennis Abarquis. Dengan salamat Brother Nikugtas og mayong gabi kanimo og labi na ni Brother Sok Fernandez mayong gabi og sa tanan nga nagsunod sa katinawan sa pagtuong Katoliko sa DYRF.
O greetings ako barsok sa Punta Princesa, sila si Sister Gilly Tabar, si Brad Richilo Aglipa, o sila si Brad Roger Calcuibas. Mayong gabi kanyong tanan. Barsok, dunay pangutana barsok sa mga estudyante, may tungod ining bunyag sa bata. Kay ang bunyag sa bata barsok, matod pa nila nga dili kuno gitudlo wala gitudlo sa Biblia. Kay ang bunyag barsok alang lamang sa tao nga mahinulsolon o kato nakabuhat og sala. Kay ang bunyag barsok hugas mo sa sala, matod pa sa Mateo 28:20 nga gisugo gini Kristo nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan isang niya may balita ug ang mutuo ug magabunyag maluwas. Ang ako pangutana barsok, do na batay mabasa barsok nga matod pa nila nga do na bagi mabasa nga klaro nga ang bata bunyagan. Kay ang mabasa barsok katura man yung dagko nga bunyagan katong tao nga mahinulsolon. Pali ko kapatid na ni barsok. Salamat kayo, Dennis, sa imong mayang pangutana nga atong katubang yan na mao nga nasuwat mo na sa balang kasulatan nga ang tuyo sa Ginoo sa paghangop o pagpaila sa mga binuhat niya nga tao, dili magsugod nga dagko na, kundi dili magsugod sa bata pa. Gisugda na sa karaang tugon sa Genesis Kapitulo 17, 13-14, nga ang batang lalaki wow kaadlaw human mataw pagka-sirkunsidahan. Pagpaagas og dugo manangalan nato og tuli pero sa nakabalaang seremonya kaniadto. Kaya matud pas Ginoo kadtong na sirkunsidahan kadawat og sirkumsisyon giangkon ko siya nga ako. Iya naman ang daas Ginoo kay siya may nagbuhat ug ako iya nga amahan ug siya akong anak. Sugod pa sa bata 8 kaadlaw ang edad sa bata nagpasabot nga unsa man puya pa, infant, baby pa. Muna nga ang gisultis Ginoo gihuban ni San Pablo na Colosas 2:11 nga matud pa niya ang circumcision sa daang testamento nga gipasiugda sa Dios dunay katumbas nga maong bunyag nga kita gibag-o isip gihimong mga anak sa Dios pinagi sa bautismo. O mao ni ang parallelism nga itudlo ni San Pablo gitandi niya ba nga ang circumcision 8 pa kaadlawng edad mao sad ang bata ilho na nga anak sa Dios pinagi sa bautismo kun bunyag. Ug asam na to mabasa nga iapil ang bata naa sa buhat 2:28. Primerong walin San Pedro para nas mga dagko. Diyan ingon siya pag hinulsol kamo og magpabunyag aron ninyo madawat ang pasaylo sa sala, madawat ninyo ang gasa sa Espiritu Santo. Pero dili ni alang kaninyo lang, alang sa inyong kabataan, alang sa inyong kabataan. Akong kita nao sa Griego nga Biblia ang tiknoes, plural sa teknion. Ang teknion nagkahulugan og infant or baby. Sabot sa Ginoo nga ang bunyag di lang para sa mga dagko kundi sa inyong kabataan. Sama nga ang circumcision kaniadto gihatag human sa wow kaadlaw pa ang bata. So di modo gitandi man ang San Pablo ang bunyag idapat san ihatag pud sa mga bata. Kay sa 1 Corinto 7:14 ang buutan nga amahan ubana mahimong makapabalaan sa asawa nga balaan o makadasad siyang bana o kung dili pa mao kana dili unta malinis mabalaan ang nahugawan ninyong mga bata. So ang mga bata doon ay kahugaw unclean dili sabto ni nga hugaw sa kining panit kay liguon ba dinas mananabang iguas bata nagkahulugan ni sa kalag kanang ingan nagkahugawan it is not a violation of law gagi lapas sa bata ang sugo wala pa kay na sa Roma 9:11 ang bata nga napas sa tiyan siyang inahan dili pa makahimog sala. Pero ningon si David dito pa ko sa tiyan sa akong inahan ako gipanamkon sa sala ug ako natawo sa kasalanan. Sa may isa ni David nga gihimo nga bata pa siya giangko naman niya makasasa na siya. Manangan lang na ito, deprivation of grace, ang kalag sa bata nga gianak ni Adan og Iba, gikas kaliwatan ni sugod ni Iba, nakapanunod sa salang panunundon. Maunang kuhaon sa bunyag, ikataw sa bata, mga wow kaadlaw sad,
bunyagan ang bata. O balik ko na to, nga atong Ginoo di masayop nga ningon sa gawas kung kamo ipanganak pag-usab sa tubig ug sa espiritu, di mo kasud sa langit. San Juan 3:5. Ug ang kahulugan sa pagpanganak pag-usab sa tao diha sa tubig mo ng baptism ug isgutan ni Jesus tao. Na San Juan 16:21 ang bata tao. Pati og kasakit ang usa kay nahan magbati og manganak, pero ikatawo na sa bata nga usa ka tawo malimtan niya ang kasakit sa pagpanganak. Hindi mo do apil ang bata kay tao man ang bata, di mo tamingon nga ang baktin dili baboy. Sa balik ko na to, naay mga pagpadayag sa kasulatan nga apil gyud sa bunyag nga bata. Balik ta ni Brad Dan Kugtas. 32 minutos kalabayan ang alas 7 sa kagabion. Oriya ato sa taga-aga pagtagad kining niya sa cellphone, no? Brad, ato sa ning tagaan. Brad Jock, kining ngalan sa Dios nganong nagkalahi-lahi man. Ang uban moingon nga si El Shaddai, ang uban Yahweh, ang uban Jehovah. Asa maging insaktong pangan ini Brad Jock sa amahan? Kanang El Shaddai, the God of the mountains. The God of the mountains. Kay kasagaran sa mga katawhan niya dos, daang tugon, bisan ganis Kristo. Sa Lucas 12, human siyang mabugat nga sa pagwali, pagayog masakiton, mitunga siya sa bukid, o dito siya nagampo. Muna nga ang mga Old Testament people of God believing nga the presence of God's holiness and the God of the mountains, muna nga lag El Shaddai. Mabasa na nato na sa kining Genesis 17:1. El Shaddai, the God of the mountain. Kaya kanang Jehovah sa kung ingon ang upat ka litra sa mga Hudiyo, ang Yud, He, Waw, He, kining ilang gi-transliterate into JH, BH. O na nga gipunan nila ning JH, BH o IUA mo nang na Jehovah. So dili ni original nga ngaan sa Diyos ang Jehovah, kundi ang Yahweh. Kay ang mga karaang Biblia nagamit sa puong ka Yahweh. Although nga the principle of God is no all-knowing, delving into the soul's prayer. Sabot mo kung ginusta ng pinulungan. Muna hindi lang sa tamo himo o sa ka condemnation, niya ito mag-ampo bisag wa kalitok sa ngalan nga Yahweh, wa makalitok sa El Shaddai, pero ang iyang kasing-kasing kamapapsanon, gitupoy niya kay tasan aron pagdaig o pagpangayo sa Dios niyang ila. Dawaton sa nas Ginoo. Kaya nagas Biblia nga sangpit lang ka Ginoo, dawaton niya. Sangpit ka Diyos ko, dawaton niya. Kung kanang imong pagampo, nasubay siyang tuyo. Muna nga itong tubag, Bradan, may tungod sa kanang nagkalalayan. Wa man magkalalayan. Kanang yung YH, WH, muna pronounce sa Hebreo, Yahweh. Ya El Shaddai, the Lord of the mountain, or the God of the mountain. Ya kanang Jehovah, mayon na itong pagkasulti, usana ka kining imbento sa mga masoretas, mga bangkinadmanon dito sa Jerusalem, mga kining 90 anyos human sa pagsaka ni Kristo sa langit. Diyan na maguwa ang Jehovah or Jehovah. Balik ta ni Bradan Kuntas. Sa inyo mga misay, panangat lang sa 0935-318-1964. Kaya katong usa kong gihatag, urag wa kis masago, o niya inaandan kini mga numero, ako na lang ibalik. Ato na pagtagad, si Brother Edwin Paraguso. Maayong gabi, Bradan, o maayong gabi kanimo, Brad Sok. Sa Very dili good, pa ko mutana, Brad Sok. Ang greetings na to diha sa aming Lanilla, Brad Sok, sa mga kauban akong lay minister diha, sila si Arnold Tumulak, si Brad Lando Parajes, ug ni Brad Juanito Kanyada. Maayong gabi ninyo diha, Brad, ug maayong pagpaminaw. Sa atong simbahan, Brad Sok, bali manig tulo kining tawag og tradisyon, gitawag Biblia o kinisang gitawag og Church Magisterium. Pero sa laing tinuan, Brad, so klaro kayong ilaha nga kanang lang what the Bible say, kung unsay sulti sa Biblia, maingon sila og ang kuan, Brad Win, Biblia og hilom-hilom sami kay lisod ka na magpuno-puno ta. Ya diha sa 1 Korinto 4:6 niingon diha nga igo na ang Biblia og dili na padawaton sa kapin sa naisulat. Ya sa 1 Timoteo 3
ikaduhang Timoteo 3 kapitulo 14 bersikulo 17 14 padung ato 17 nga ang kasulatan makapahimo natong malamon sa atong kaluwasan. Sa ato pa bradsok, lagi mabasa sa Biblia kini ilahang maruganan. Usa may ato ipaambit ani bradsok tubag. Imong na isgutan nga atong patakaran o sukaranan sa itong pagtuo, di lang kay ang Biblia bala ang kasulatan, kundi kadto sa mga gipamong sa mga patriarka sa Isaiah 59 versikulo 20-21 ngamingon ng Dios ngadto sa mga patriarka akong gisulti o gidiktar ninyo ang akong mga puong kamo mga patriarka mga ginikanan o kamusan magatudlo sa inyong mga anak o ang inyong mga anak magatudlo sa sila mga anak kining kadina sa pagtudlo sa binaba nga paagi magapadayon sulay katapusan. Muna nga na itong tradition, the patriarchal tradition and the apostolic tradition. Kaya mingon si San Pablo, huptis na kung kalig-on nga mong itudlo kaninyo, nga mong gipadaan ninyo, pinagig sinuwat, o sa among tradisyon. Tradisyon wa na masuwat sa Biblia, pero ilan na napupo na dungogi ka ni Kristo. Kanya gisumpayan pa ni San Pablo, kung unay mo anak kaninyo, nga magpaisip nga siya magtutudlo, nga pandili mo dawat sa among tradisyon. Ayaw pakiguban kaniya. Buot sabot nga kining pungkol o kuwangan ng panudlo niya o dili siya mo dawat sa tradisyon. Unya, gibanan sad ni Jesus pagsulti nga kadtong naminaw sa kong gipada sila mga pulong ilang paminawon o ilang dawaton, sila naminaw kanako og nagdawat kanako. Nagdawat sad sila samahan. Muna nga, mila sa ta sa the indwelling of the Holy Spirit in the church. And the leaders of the church, mo tudlo kanato nga gikan sa Espiritu Santo, magpadayag sa kamatuuran nga takos natong dawaton, kay kanang mga pulunga gikan masas Ginoo, muna nga lang nato, the voice of the magisterium, the church, kanang magisterium gikan sa Latin nga magister, magtutudlo. Muna ang tulo atong patapuranan. Kanya kanang ingon nga Biblia ra, diya may panahon mo pa Biblia. Kaya ang Biblia na compile sa mga batid, mga karaang mga tao sa simbahan, sama ni San Jeronimo, mga 450 katuig, humana si Kristo masaka sa langit. So katong mga 300 katuig kapinwa pa makumpile ang Biblia, sige nagwali ang mga katawhan sa Diyos, mga apostoles, mga disipulo, nga pa sila magbitbit og libro, nganlan na tog sagrado libro, ang Balang Kasulatan. Pero ang Balang Kasulatan, mga puong sa patriarka, mga propita, ug labi na sa mga puong ni Jesus, natanom na silang kalag. Ikasulti nila, o ipadawat sana. Kay lagi, kining doon na mag-inangutanan na to, kinsa may nagkasal ni Santa Maria. Kay wa makasal, gapuyo-puyo dito sa Jose Santa Maria. Kinahanglan doon na itubag nakasalbas Santa Maria, o si Jose, o nakasal. O kinsa may nagkasal nila, o kinahanglan itug anangan. Kung di na ito na mabasa sa Biblia, ang nagkasal ni Santa Maria, mo si Pari Simeon. Niya, mauning tawhan ang mabasa na to sa San Lucas, nga nagpaabot sa pagtunga sa Mesiya, o gisaaran siya sa Espiritu Santo, nga dili ka mamatay, hangtod makita nimo ang imong ipaabot, ang manunubos. O yung nakita si Maria, nagdaas sa bata. O iyang gikuha o gituboy, ni siya malipayon ako. Kay nakita na nako nga kung gipaabot nga gisaad si Espiritu Santo ang manunluwas sa kalibutan. Mao ni si Simeon. Og nangutan na sa si Brad Aliho Gonzaga diya sa suong Lapu-Lapu, kinsa may nagtuli kung nag-circumcision ni Jesus, kay namatay mabasa nga ang atong Ginoo sa 8 adlaw gi-circumcidahan siya. Mao gyapon kining pare nga nagkasal ni San Jose ug ni Santa Maria, mao say nag-circumcision, nag-circumcidar ni Jesus, ingon sa mabasa nato sa Lucas 3:21 nga siya gi-circumcidahan. Wow kaadlaw human si matao, pero wa nganli angan. Ang gihatag ra mao nga siya gi-circumcisionan. Ug ang tradisyon ng ingon nga si Pare Simeon mo nag-circumcision ni Jesus. Tradisyon na. Mo na kinahanglan sa tradisyon nga moabag nato
sa dugang kasayuran des balang sulatan. Salamat kay Brad Edwin si mong may pangutana. Unya ato sa dayang greeting ni Brad Alfio Malinaw nga mo discover sa LE Bioorganic. Yes, Bioorganic LE. Kuan kining extraction from herbs. Dili ni synthetic daghang na panalanginan. Usa ini mo si Brad Watimar Diosdado taga Pundol Guadalupe Karkar nga nagkuutang dughan lisod paginawa sing ubo-ubo pagadto niya siya namandam nagbusak mga 1 million bay kay operahan ta ka kurog sa Brad Diosdado kay wagi say salapi nga ino to ikasangka niya ng gingo sa doktor pero katagbo siya ni Brad Alfio Molino gitumar niya ang iyang yatag LE Bioorganic pila ka simana ubuhan pag-adto niya ningon ang doktor dili ta naka-operahan bay kay nayo naman ka. So daghang kay napanalanginan si Nani Kandar, si Fi Camenos taga Mexico, San Fernando nga nag-antos sa sakit nga lupus, nilingin iyang naw natambok luspad pero way kusog pero paggamit niya ng LE Bioorganic nalagsik siya. Salamat sa Ginoo. Ang numero ni Brad Alfio Malinaw matawag nato sa 0925-500-5906. Yan may mong atong balikon 0925-500-5906. Nya ato sang greeting ni Brad Nilio diya sa Cebu Archdiocesan Book Center. Dahil atong librong 7 ka librong giusara ang Armadura Divina. Nagka mga pangutana, malisod nga pangutana nga makalilibog sad pero inandam na ang mga tubag gikan sa Magisterium of the Church, sa Apostolic Tradition ug labi na sad sa balaang kasulatan. Ug ang ato sang libro nga gisulat kaagi sa mga santos nagyapon diya sa Cebu Archdiocesan Book Center lakip na sa Katinawan sa pagtuong Katoliko. Greeting nako ni Brad Sulpicio Algeri diya sa San Fernando kanunay naminaw nato. Salamat kay Brad Sulpicio sa imong pag hatod kanunay sa maayong balita labi na sa atong mga safety nga muana diha aron pag sangyaw sa maayong pagtulunan sa Ginoo kanunay maayong Ginoo. Brad Dan Kugtas. Uli kadto di nga tuas lagyong dapit bersok nga gusto gid nga makaangkon sa imong Armadura Divina. Text lang mo nako kay ako lay bahala pagpada sa libro gikan sa ni Brad Sok nga pagtugot. Unya atong isunod ang dugang mangutana si Brother G. Carlo Badinas. Magabi pag-usab kanimo Bradan o kanimo Bradsok. Nya sa di pa ko mangutana Bradsok, greetings nako kay namina man siya nato ron Bradsok. Si Brad Alex Tampos taga Lapu-Lapu may gabi kanimo Brad. Bradsok naghisgot man jud ta bago pa lang mahitungod aning Simeon nga mo'y nagkasal ni Maria ug Jose. Ang akong pangutana ni Bradsok, diyang bitawng nanalangin si Simeon Bradsok, gipanalanginan ni Simeon si Maria og si Jesus. Unsam tong klase nga panalangin Bradsok? Panalangin ba to aron madawat ang grasya o panalangin to aron pagpaila nga kadto mao ang manuluwas? Palayo ko ato papatina Bradsok. Kanang panalangin nagalangkob sa pagpasalamat, nagalangkob usab sa pagdaig sa tinubdan sa mga kayuhan nga moong Dios. So katong gihimo ni Simeon usa ka pagpanalangin, una ang pagpasalamat sa Dios nga ang iyang ipaabot niabot na o panalangin sa pagdaig sa mga gahom nga Dios nga ang ipaabot nga kahayag ang Mesiya og manunubos sa kalibutan miabot na nga waili kay giputos lag gumon o kining habol nga nagputos kaniya sabak o gikugos si Santa Maria. Si Santa Maria ray gitan-aw ni Simeon pero ni-reflect siya na this is the lady chosen by the Father to be the mother of the Savior. Mao na katong iyang panalangin usa ka pagdaig ug pagpasalamat sa Ginoo. Nga niabot na nga atong ipaabot ang manluluwas. Mao na tubag sa may pungutana ni Brad Carlo Badinas. Okay, salamat Brad Sok na dunay mensahe sa atong cellphone. Brad Sok, doon na may ni nanudlo nga si Mama Mary, Dios tungod kay sa Katoliko pod nga pagpanudlo si Maria inhan man sa Dios kay si Jesus nga iyang gianak Dios man. Ato bang sabton Brad Sok nga ang kining mga tao nga nagtawag ni Mama Mary nga Diyosa insakto? Palihog kog patina ko ni Brad Sok. Ay atong mga birhen gipailang sa ka tao nga pinili o naila siyang kaputli og kama paubsanon kaya sa Lucas 1:35
35 ngadto 38 si Maria maupsanong nagpadayag, ako ulipon sa Ginoo. O matuman nga ni kanako ang mga pulong ngayang ipamulong nga ni kanako. Itse ancilia Domini, fiat ad mihi verbum Dei. Muna, mapupsanon si Maria. Pero dili siya usa ka Diyosa, dili usa ka magagahong nga ikapila naman, ikaupat na yung persona, kaya doon naman tayo the first person of the Holy Trinity, the Father, Yahweh, and then Jesus the Son, and also the Holy Spirit, Paraklito. So, si Maria Diyos, ikaupat na ka persona, dili na tinuod. Kay, ang ilang kining pag-ilan ining DEO, Divine Endeavor Organization, nga si Birhen Maria, Diyos inahan. Kay lagi kung dunay Diyos amahan, dunay Diyos anak, kinahanglan yun nga dunay Diyos inahan. Mo na nga si Maria, ilang-ilang ang Diyos. Diyos inahan mo nang ilang pagpunguros, mingon sa ngalan samahan, Diyos amahan, Diyos anak, o sa Diyos inahan, Santa Maria. Amen. Usa na ka nganlan natong hirisi, usa ka kalapasan sa hustong panudlo sa simbahan. Kaya ang simbahan wa gyud matudlo bisag gikan pas panahon sa mga apostoles nga nag-indikar nga si Maria maong Espiritu Santo, dili yun. Kay gilalang si Jesus sa gahom si Espiritu Santo o gipili sa Santa Maria ang mahimong inahan sa manunubos. Manang natawo man niya ang second person of the Holy Trinity nga naay pagka-Diyos niya nadugangan sa pagkatao. Lucas 1:42-43 ningon si Elizabeth pag-abot ni Maria ang nagpanamkon kang Jesus. Nalipay ako, naguntul-untul ang batang akong isabak, kay miabot kanako ang inahan sa Ginoo, the Mother of God. So si Maria tinuod nga gipanganak niya si Jesus, busa si Jesus kay Diyos man, siya inahan sa Diyos. Dili sa pagka-Diyos. Di man na nato ha. Kay kini de facto nga si Maria nanganak sa second person na tao, nga nagpagkatao mo si Jesus, busa inahan siya sa Diyos. Pero inahan ba sa pagka-Diyos? No. Kay kinis Kristus wa pangalibutan diha naman. Siya ni sulti amahan ko, himaya ako, si maya nga akong ipatunan, didto uban kanimo suwa pang kalibutan. Sa ito ba di may tabo nga si Maria mo inahan sa pagka-Diyos ni Kristo kay wa bagay kalibutan o pas Maria dito naman si Jesus kuyog samahan sa eternidad. Mo nang San Juan 14:15 mingon si Jesus nga I will ask my Father that He would send the Holy Spirit that will indwell in you, and He shall teach you the whole things or teachings. Mangayo ko samahan, ipadaan niya ang Espiritu Santo. Og siya magatudlo kanyo sa tanang butang. Kanang siya usa ka naka pronombre. Niya ang pronombre sa Holy Spirit, He man, H-E. So dili babae, kay babae pa, she shall teach you. Muna nga sayop ka ng panudlo sa DEO, usa ni ka heretical teaching, niya nakahimo sila idolatry. Kay si Maria tao ramang yun, nga ipahibaw, pinili sa Ginoo, pinangga sa Ginoo, pero dili sa Diyos. Ila man ang isimba sa Maria ang isip, Diyosa. Kaya that is idolatry. So duha ang sala sa mga pasakop sa DEO, kasa sila sa salang mortal, pagsimba nilang ni Maria nga Diyos, makakatag tanan sa Santa Maria veneration, not adoration. Kaya kanang adoration para sa Ginoo. Kunya, kini heresy tungod kay si Maria, giisip nilang Diyos. Tao man na siya, di man Diyos. Mao nang palihog lang katong mga nagpasakop sa DEO, pangguwa mong daan yan na kay wa gyud tay kahayag sa kaluwasan tungod sa masal-anon nga buhat ang pag-ilang nga si Maria. Nagigilan lang si Maria mo ang Espiritu Santo. Sa ngalan sa Diyos Amahan, sa Diyos Anak, ug sa Diyos Inahan mo, Santa Maria. Muna ilang formas panguro sa DEO. Balik ta ni Brad Dan Kuntas. Diyay mubong pangutan gikan sa cellphone, Brad, unsay buot ipasabot na ng monotheism. O unsaon ako kung ako ning praktison. Palihog patinaw gikan ni Rosalio. Saan practice ka gisgot yan? Monotheism? Monotheism. Ang monotheism, monos meaning usa. Ya theos, Dios. Ang atong pag-ila nga usa ra Dios, mo nga lang tog monotheistic. Kita monotheistic kanang ilatag usa ka Dios. Monotheism ang atong doktrina.
Pero sa atong pag-ilang usa ka Dios, naglangkob man ang two ka persona. The three person is God or God is Trinity. Kaya ito mabasa nga si Jesus Diyos na sa Biblia ng Yangkon sa Kristo nga siya Diyos. Pinadayag 22, 13-16, Pinadayag 21:6. O niyang Espiritu Santo na sa buhat 5, 4-5, gipailasan nga Diyos. Si San Pablo sa 1 Corinto 8:6, kita nagatuo nga amahan Diyos. Pero ningon man si San Juan, apan dili sila tulo ka Diyos, usara, 1 Juan 5:7. Mao ni ang nganlan nato og kanang monotheism. We believe that there is only one God. Yun ay matud pa sa Biblia, the three divine persons. Nga wa ni mapikas-pikas nga three gods. Usar yun ilang pagka-Diyos. Sama ko sa adlaw, usar man ang adlaw na is-yusin, is-un, rather, sun. Pero diya sa adlaw na kahayag, kainit, o ang bulok o kulor sa adlaw. Pero usar ka adlaw. That is Trinity. Nga balik tayo ni Brother Kugdas. Okay, atong dugang mga utana. Ay tawag? Okay. Na ay tawag Brad. Hello, may gabi. Yes, magabiin niyo bra, nilang batok, niyo bra, kanang balik ba to sa bunyag, kanang inaman ko, kanang, diinin man yung kanang, titos bitaw napasatiyan, napasala na niyo, kay tungod siya sa mapanulundin, kanang nakuha ang bata, 3 months pa, pero maklaro na siya nga tao, puti lang, nasod sa balon. Unya kanang, nakahibaw ng importante kay na akong gibunyagan in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, valid na po siya, Brad. Doon ako na bata nga natao niya iya gibunyagan sa ngalan sa Amahan ug Anak Espiritu. Nakuha. Nakuha ang bata niya iyang gipabunyagan. Baba na ma'am? Sa ngalan sa Amahan Anak. Ikaw nagbunyag lang. Oo, di na sa akin. Valid ba ko natusok iyang pagbunyag? Sa time of emergency ka na bang way pare niya gikinanglan kay masikiton o himatyon ang bata makabunyag ta sa kinsa gustong formula ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Espiritu Santo mo ang formula baptism niya atong tuyo nga mahimo nang inangkon sa Dios pinagi sa sakramento sa bunyag ang bata o makadawat siya sa grasya makasantos makuha ang saang panulundon niya kanang maong administering, dili siya pare, hindi siya laki, balid na siya. Sa nanang formula, katong gisgutan niya, o nga tong intensyon of baptism. Kay emergency man. Pero kung maulihan ang bata, dadon ginaganto sa padanga simbahan, uban sa ginikanan, aron sangkapan sa uban pa nga seremonya nga mo inaandan sa bunyag sa Katoliko diya sa simbahan. Sakto to yung himo, Bradan. Balik nimo. Okay. 5 minutos lang, Brad Sok. Sa din, palas 8, budawat pagkapangutana. Okay, di ay usa ka pangutana gikan sa ikaw na Brad. Ato lang dalion Bradan akong pangutana kay gamay lang oras. Kining San Mateo kapitulo 23 bersikulo 9 Brad Sok nga dili ta magtawag og amahan diri sa yuta kay usara itong amahan dito sa langit kay dunagoy akong parente Brad Sok nga akong iyon naguol kayo kay lain to siya tinuan ingon siya nga dili ti ka amahan tay tinggulas kong uyuan namatay na taon karon nya pasabot ni Brad Sok kay naminaw siya kay kini teksto ay gani balik-balik nga kanang pagtawag og amahan sama ng papa pare nga di kita tawgon palihog ko Brad Sok. Salamat kay Brad Edwin para gusto nga itong higalaw suon sa pagsangyaw sa kining Minglanilla Pares. Ang ato'y katubang niya na nga kung magtawag tag amahan sa katao nga atong isipon nga kanang tawa na Dios amahan ingon nga Dios dako nang sala dili na mahimo pero kung magtahod ta sa atong amahan bana sa atong inahan nangu sa atong pamilya di man tagaingog nga bay sidro di niya ato man nga amahan dili na pagtahod kinahanglan tatay o papa o sa mga moderno ron daddy so di ta mingon nga kining samayan pads dili mahimo. Ang walang kasulatan nagtudlo nato nga naa sa maghuhukom 18-19 ang mga Israelitas nangita sa ilang saserdote kun pare nga nagalagad kanila
panahon mas gira kagubot nagkatakatag sila. Hibawa nila ang ilang pare dito sa bukid ni tago sa Katalagman. Sumiadto sila mingon, lugsong uban kanamo, pare ka man, amahan ka, magpakaamahan kanamo, kay pare ka man. So maghukom 18-19 ang pare gitawag og amahan. Si San Pablo sa Roma 15:16, siya mingon nagalagad ako isip ministro sa Dios, nagalagad ako ingon nga pare. Siya niyangkon nga siya amahan. 1 Corinto 4:15. Dili amahan sa unod kay ulitaw mo to San Pablo. Kay bisan pagduna mo na po kalibo ka magtutudlo, jutay ra inyong amahan. Ako inyong amahan tungod sa maayong balita. Muna ang pare, di ay matawag na itong amahan. Isip, espirituhano na itong magtutudlo ug mag-aagak like a father. Muna nga mabasa sa Biblia nga ang pare matawag sa amahan. Greeting din ako ni Atty. George Bragat, presidente sa Cebu Breakfast Club, nga magsaulog sa dili madugay sa anibersaryo sa katukuran sa Cebu Breakfast Club. Kato sa mga panghinaot sa kalampusan ining prestigious organization. Kato sa iapil sang pita sa itong mga pinanggam mga amigo, ato iapil sa pagampo si Brad Tiban Daan, Julian Daan, at usas mga konsyehal sa sangguniang sa City of Talisay, sangguniang panglungsod. Na taon, bugat-bugat niyang sakit na ospital atong iapil sa pagampo, lakip siyang asawa. Dungan taon sila. Si Yuli Daan, pulos sila na confine sa Chungwa Hospital. Iapil na to sa itong pangilyupo, paghimo sa Diyos, yung katingalahang gahong paghigugma. Yawat na lang madungagan pag mga adlaw katuigan ng kinabuhi sa magtiayon. Kanya, Bradhan, salamat kayo sa imong paghiguban. Yung atong tulumon, ang atong yung kanunay, gisawan sa pagkuyog sa pagpambit ang atong katinawan sa pagtuo. Balik ta ni Bradhan kugtas. Kanya sa wala mo kita'y oras, Bradzok, aton lang tapuson, pinagi sa paghimamat sa atong mga kaubanan, sila si Brother J. Carlo Barinas, Dennis Abarquis, Brad Edwin Paragoso, og sa atong station manager, Bradzok, si Father Ibisa, og sa master control, si Dodong Lapi, ang atong kauban. Musunod sa natong tulumanon ang pirma kabay ni Sister Stella Montaño, nga nindot kayong pagtulunan nga makutlo sa nato gikan sa itong pagsuhid ug pagpaminaw niya og siyang makauban. Kanimo Bradhan, salamat kayo. Og sa atong makauban si Brad Edwin Paraguso, Dennis Abarquez ug si Brad Carlo Badinas ug sa atong mga callers, mga tawag nato nga salamat nilang tanan. Ni nga